Karon mga bay, magtaod-taog bracket sa tamakan putre sa XRM 125. So yung bracket mga bay, tanawar ko na yun sana niya. Dara. So muna nga bracket itong itaod mga bay. Ini plaster diri karon. Diri na siya maka-plaster mga bay din. Tanawa. Nabali man din imong kuan diyan. Mo din gikta ni mo galambre. Nabali gani ihang ano gani. Bapuha kay pagkahikot diri liguna ni DIY kay pud wala lang kat bay. So muna atong bahaton diri so, sa tambutso na to siya i-plaster nga bracket para nga nindot din siya kani kabak ni ran bala na wala man pud na bolt diri nga ginangtan sinalo mo gani natanggal ng mga cover mga bay. So dara ang plastaranan sa to ang tawranan nga bracket. Sa to mga materyales na gamiton ini mga barina nabali naman din na di ay. DIY ka po nga no. Do it. Ay, ma-distract yourself. Ang awin mo nga pipe bay. Ako muna na yung plaster mga bayo. Kita na yung mga cover. So muna yung plaster. Dili may makuhag align daan sa tambutso. Parang dito sa pika sundo na dayon. Kaya ang tambutso mo importante na yung kuhag align. Kaya para di ni masayang nga bracket to. Mapuslan gid siya. Plaster na. So manang isa. So tuang i-water ko bracket ang pika. So atong i-magic ka ng bitsor ka ng mga 1, 2, 3. Kaya igor na muna gitanaw. Nakahimo din may isa. Saitan pa na to. Ayan siya. Kuha ka ninyo. Ana na sa kamatik ko nga bay. Pero kini kurtihanan pa niya. Paong pa na ito niya para chuy kita na. May sami ba.
init. Alan mga bay barab, ayos kayo, suy kayo. Ipis ala una. So mana mga bay atong bracket. So voice over ta karon kay nay music si Bro Charles murag makapiret igo sa music. So muna nitong gitaod nga putris sa motor ni Jan 6RM. So shout out kay Jan mga bay. So okay na ligo na kayo mga bay, pwede nagpatungan kay daw kunong chicks ani maglisod og sakay kay walay tamakan. So muna yung gipatawuran. So bracket na sa Raider 150 mga bay, pero kana na siya class A lang na siya, so dili na siya magdugay mga mabali. Ako gisang advicean nga kung makakita siya sa mga reader, pwede siya mo uli ana. Si Bro Charles kon kuri-kuri po siyang motor, reader G niya. Jan si Arge tabang sila sa atong pagtrabaho mga bay. So narang open pipe ni Bro Charles atong gikalkal. Ana gikat kay para mataod na to gamay ang kuan mga bay ang naa sa ilalom, dili na masangit dito sa atong putres nga atong gitaod. No managkat dayon ato narong itaod ron pikas dayon tiwason sa atong katong pikas. Pwede nang itaod karon dayon para plaster na. O dara di mo na sa mabangga o daw sulod o paglisod ka ug dili mo nakatan gamay. Di jud siya makasulod. Kat pero di mo siya makita pud mga bay, mga taon ng cover karon. Oh, now di jud siya makita, tanawar ko do. Oh, plaster kayo limpyo kay pagkatrabaho. So goods kayo. So apiliyahang tapalodo sa likod amo sang gi-align. Ay namo pud siyang gitagaan o kuan ning siyang swing arm mga bay kana daot pud to yang adjuster. So na gani kanay ka Bro Charles nga sobra dito nya gi kuha pag XRM na to yung gamit. So mo gigamit ni Jan. Goods na, oh, nawa, limpyo kay tanawon. Pwede na magproblema iyang chicks ani og sakay mga bay kung mag-uba na sila. Eh nanagi saktong tamakan. Yaong gignan advicean nga kung magtamak kid ana kana jung plaster nga tamak dili nang magsakay kabayo bitaw mga bay.